Buluhaton sa mga pari. Ang Ginoo miingon kang Aaron, ikaw ug ang imong mga anak ug ang banay ni Levi mao'y moabaga sa sala nga may kalabotan sa dapit nga balaan. Apan ikaw ug ang imong mga anak lamang mauusab ang moabaga sa sala nga may kalabotan sa imong pagkapari. Dadaausab ang imong mga igsoon sa banay ni Levi aron mutabang ug mag-alagad sila kanimo samtang ikaw ug ang imong mga anak anaa sa atubangan sa tolda nga gibutangan sa sudlanan sa kasabotan. Mutabang sila kanimo sa tanang buluhaton sa tolda, apan kinahanglan nga dili sila moduol sa mga galamiton sa dapit nga balaan o sa halaran kay tingali unyag mga matay kamo. Motabang sila kaninyo ug mag-atiman sa tolda nga tagbuanan sa tanang buluhaton sulod sa tolda. Ug kinahanglan nga walay bisan kinsa gawas kanila nga modul kanimo. Buhata ang mga buluhaton sa dapit nga balaan, ingon man ang mga buluhaton sa halaran, aron dili nako kaligutgutan ang Israel. Gikuha ko ang imong kaigsuonan nga mga Levita gikan sa katawhan sa Israel, kay gasa sila alang kanimo nga gihatag ngadto sa Ginoo aron mag-alagad sa tolda nga tagbuanan. Ikaw ug ang imong mga anak kinahanglan nga magtuman sa inyong pagkapari sa tanang butang nga may kalabotan sa halaran ug sa mga anaa sa dapit nga labing balaan ug pag-alagad kamo. Gasa ko kaninyo ang inyong pagkapari ug bisan kinsa gawas kaninyo nga moduol patyon. Ang bahin sa halad nga mahiadto sa mga pariyo niya, ang Ginoo miingon kang Aaron. Gigahin ko kanimo ang tanang bahin sa linaing halad sa tanang butang nga gihalad sa katawhan sa Israel. Gigahin ko kini kanimo ug sa imong mga anak ingon nga bahin ninyo hangtod sa hangtod. Mao kini ang maimo sa labing balaang mga butang nga wala sunuga. Ang ilang halad nga pagkaon, ang halad tungod sa sala ug ang halad sa paglapas nga ilang gihalad kanako. Mahimo kini nga labing balaan alang kanimo ug sa imong mga anak. Kana kini sa dapit nga balaan kaayo og makahimo usab sa pagkaon nini ang tanang lalaki. Balaan kini alang kaninyo. Manyo usab ang tanang binayaw nga halad sa katawhan sa Israel. Gigahin ko kini kanimo og sa imong mga anak ingon nga walay kataposan nga gasa. Makakaon niini ang tanan nga hinlo sa imong panimalay. Ihatag ko kanimo ang labing maayong lana, ang labing maayong bino ug trigo ug ang mga unang bunga nga ihatag nila sa Ginoo. May mo ang unang bunga sa tanan nga ana sa ilang yuta nga ilang dadon ngadto sa Ginoo. Ang tanan nga hinlo nga sakop sa imong panimalay makakaon niini. Ang tanang hinalad nga butang sa Israel may mo usab. Maimo ang tanang panganay sa tawo ug kahayopan nga ilang ihalad sa Ginoo. Apan kinahanglan nga imong lukaton ang panganay sa tawo, ingon man ang panganay sa mananap nga hugaw. Ang bata lukaton samtang nagpanuigon pa og usa ka bulan sa kantidad nga 7 ka gramos nga plata sumala sa opisyal nga sukdanan nga gigamit sa dapit nga balaan. Apan ayaw paglukata ang panganay sa baka, sa karnero, sa kanding kay balaan kini. Iwisik sa halaran ng dugo niini og sunuga ang mga tambok aron mohatag kinig kahumot alang sa Ginoo. Apan imo ang unod niini, sama sa dughan nga gibayaw ug imo usab ang tuo nga paa. Ihatag ko kanimo ug sa imong mga anak ingon nga walay katapusan nga gasa ang tanang balaang halad nga ihalad sa mga Israelita ngadto sa Ginoo. Usa kini kakasabotan nga dili mausab hangtod sa hangtod alang kaninyo ug sa inyong kaliwat. Ang Ginoo miingon kang Aaron, dili ka mo makadawat og bisag unsang katigayonan nga masunod og walay bahin sa yuta sa Israel nga igahin kaninyo. Ako ang Ginoo. Ako ang tanan nga inyong gikinahanglan. Ang bahin sa mga Levita gihatag ko ngadto sa mga Levita ingon nga ilang bahin ang tanang ikapulo sa Israel silbing bayad sa ilang pag-alagad sa tolda nga tagbuanan. Sukad karon ang katawhan sa Israel, dili na makaduol sa tolda nga tagbuanan aron dili sila makasala ug mamatay. Apan ang mga Levita maoy mag-alagad sa tolda nga tagbuanan ug sila'y manubag sa ilang paglapas. Mahimo kining usa ka tulumanon nga dili mausab alang sa tanan ninyong kaliwatan. Ug wala sila'y kabilin gikan sa katawhan sa Israel, kayang ikapulo nga gihalad sa mga Israelita ngadto sa Ginoo gihatag ko ngadto sa mga Levita ingon nga ilang bahin. Busa giingon ko nga wala sila'y bahin sa mapanunod sa katawhan sa Israel. Ang mga ikapulo sa Ginoo. Ug ang Ginoo miingon kang Moises, ug sultihi pagayod ang mga Levita, inigkuha ninyo gikan sa mga Israelita sa ikapulo nga ihatag ko kaninyo ingon nga inyong bahin, paghalad kamo ngadto sa Ginoo ug ikapulo gikan sa ikapulo.
ug ang inyong halad isipon nga sama sa trigo gikan sa giukanan o bino nga gikan sa pigsanan. Busa kinahanglan usab nga kamo maghalad ngadto sa Ginoo gikan sa tanang ikapulo nga inyong madawat gikan sa katawhan sa Israel. Ug ang inyong halad ngadto sa Ginoo ihatag ngadto kang Aron nga pari. Mao ihatag ingon nga halad ang gikan sa labing maayo nga inyong nadawat. Sa dihang, ikahalad na ninyo ang labing maayong bahin sa inyong nadawat. Ang mahibilin isipon nga inyo sa mga Levita ingon na nga maiya sa mag-uuma ang abot human siya makahimo sa iyang halad. Ikaw ug ang imong panimalay makahimo sa pagkaon niini sa bisan diing dapit kay ganti man kini kanimo tungod sa imong pag-alagad diha sa tolda nga tagbuanan. Dili kamo makasala sa inyong pagkaon nini basta nakahalad na kamo sa labing maayong bahin nini ngadto sa Ginoo. Apan ayaw ninyo pasipadi ang balaang mga halad sa mga Israelita. Kung ninyo kining himuon, pahamtangan kamo sa kamatayon.